Dunay dakong kausaban sa rota sa Solemn Foot Procession karong Enero, subay sa kapiyastahan ni Senyor Santo Niño Ipatuman tungod kay wa pa mahuman ang BRT project. Samtang gilatag na sa Basilica ug mga partner stakeholders ang ilang preparasyon ug mga angayang himuon sa umaabot nga Fiesta Senyor. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Di na moagi sa Osmeña Boulevard ang Penitential Walk with Jesus and Penitential Walk with Mary nga mauntay na andan matag Fiesta Senior Santo Niño. Kini tungod kay wa pa mahuman ang BRT project ug delikado pa kining agian sa mga debuto. Sa Fuente Osmeña gihapon ang starting point apan didto na kini sa Corner Ramos ug General Maximum Avenue. Maximum deployment usab sa mga tropa sa kagamhanan nga naglakip sa kapulisan, kasundaluhan ug uban pang mga force multipliers. We will be giving informations, especially on the residences nga naa diha sa area. Kay basig anak nila i-park ang ilang mga sakyanan, wala na tay clamping nga pagabuhaton, towing na ta diretso. So aside from towing, illegal structures will be demolished. Samtang ang susama rin gihapon nga template sa fluvial position ang ipatuman sa sunod tuig. Gikinahanglan nga magparehistro ang tanan nga sakayan nga mosalmot sa prosesyon sa dagat. Ang papayagan lang po natin na sumama dun sa ating fluvial procession is 3.1 gross tonnage up to 300 gross tonnage lang. Yung mga maliliit hindi talaga pwede. Gipaila-ila na usab ang bagong hermano ug hermana mayor nga mao ang magtiayong Val ug Buging Santiago. Gipanghinaot sa kadagkuan sa Basilica Minore del Santo Niño ang malampuson nga pagsaulog sa kapistahan sa Batang Jesus. We will try to utilize our volunteers to secure our route, and with the help of the Task Force Sinodal and Fiesta Senior. Santo Niño, magnet of love in the Synodal Church. Indeed, we are drawn to Him who is the source of love, the love that always brings us to service. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.